Good morning mga mamamayangers ug welcome na po diri sa akong channel. Karong adlaw maghimo dai kog kinilaw nga tuna ug ana-ana no nagbutang nako sa ako ang asin. Mao na siya ang atong ingredients: tuna, asin, luya, dayon sibuyas nga pula ug magbutang pud tag kalamansi juice para sa atong pangpaaslom ug gamayng suka pangpaaslom gihapon. Magbutang pud tag pipino para mas lami gyud siya. Kung si kinsa man tong ganahan og kinilaw diha, mao ni siya sun-an ninyo kung ganahan mo sa akong pagkabuhat sa kinilaw nga tuna or kinilaw nga isda. Kung naa na guys no, nagbutang na ko sa ako ang mga lamas nga gi panghiwa-hiwa na ay luya, sibuyas ug ako na pong butangan og kalamansi juice dayon giukay-ukay kay para mutuhop ang lasa sa atong kalamansi juice diha sa unod sa tuna ug ato na dayong ibutang ang ato ang pipino or cucumber dayon ato dayong ukay-ukayon kay para mutuhop ang lasa sa ato ang gipang timpla diha sa ato ang pipino no. Dayon ukay lang gyud. Sa mga hilig diha og halang, pwede pod mo magbutang og sili anang kinilaw no para mas mulami pa gyud siya. Pero ako adi lang nako butangan kay di man sila ganahag halang nya magbutang na tag kuan no kanang suka. Apple cider vinegar day na akong gigamit na suka pero bisag unsang suka kay pwede ra gyud gamiton depende na sa inyong ganahan. Pero para nako mas lami gyud ang suka nga tuba kay pertig yung humuta sa imong kinilaw or mga lutuon like mga inununan humot gyud kaayo kana guys no. Ato nang giukay-ukay kay nasagol naman nato ang tanang ingredients diha sa atong kinilaw ug diri ra takot guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Please like and share.